So hi guys, we're here in Talisay City and we just discovered this newly opened June and Malot Kandigan and Talisay Lechon. We're gonna check out kung silang pagkaon dere because you know it's already 1 p.m. Minute na. Pero karon pa mi naka-decide manikot to and kuya ko sa Landmar. And it's green GSM kuno. So kung nila mga sudan dere. Oh, so nasa lang ang baboy. Oh, manam gi-order ko ng Landmar, putsero ko ng order. Pero ay sabaw-sabaw ni tinulang manok, mamsa. Pila man ning mamsa te? Tag 150. Mo sa kutsero mo. Namoy mais te, larang. Ako mais. Iya humay. Pila-pila. Duha na iyang humay. Oh, usa sa ka mais kay kanina ay kading. Uy, inununan, humulmol. Pila gini mo isda ay katong pritong isda o yung beef stick ay puro na. 250, sir. Kaning beef stick. Tag 150 ang sir. Sayang na may baka. Buo na siya gon. Gusto, lato. Langka. Pila na. Tag 60, sir. Kaya kung busa na. Batong. Batong na lang. Kani mo sabni? Bicol Bicol Express. Ngano ganang kag pasayan? Pila yung pasayan miga? Tag 120. Daling. Ano mal hoy? Minudo. Bami. Bami ikon to te. Sinugbang baboy. Sunod ay diretso design. Nami na isda. Wala po mahal oy. Bami na lang te. Oh ya, adobo. One hog chicken. Oh, so mo nilang pagkaon diri bay. So, lain. Lain. Oh, ito na lain eh. Oy, lain ni puro mga nindot ra. Oh, ya din ang mga mainom na to Pepsi ta. Kaya ko duha ka Mountain Dew te. Oh, Mountain Dew ka di. Oh, basta sigdi. So wala. Og man ni bubanat tas Landmar. Okay, gutom na siya. Ati na siya. Iya kay mga mahalon kay gipamiling sudan. Tara tinidor diri mar. Usawan. Sabi tao, okay ra ilang presyo sa day mga reasonable na kaayo. Oh, may ra kay ilang mga presyo. Mudawat na sa GCash. Nya. Oh, mga on mi. Oh, mo ni mapagkaon. Ano yung mga pagkaon sa mga on sa mi ha? Alright. Natagan lang karangguan tambal ni trabaho ka mamanon nanani auto sa kanang ako oh. Nagsuan ako ng kinabaw. Lang rin dapat sa may alisay na. Sige ante. Kita Rakmar. Oh. Nah, ada yang ngorin. Ada tuh saya.
Mamauro ba yun ka ng kasagaran ka ng asutan ko iya. Probinsya. Sa yung sunan batong? Hmm. Ang laran na mo, sir, kay yellow pen nga. Isa na mo kay Mamsa. Ilan na rice mo sir? Dua. May mong kaon dere bay. So mana naro is SRP Talisay guys. Nabang. Ilang ka rice sila tanan na pulo? Tama ko na ito. Muna nasa ikuan bay mga tumanog chicken, adobo. Laban ra, mayroon ng presyo. Dakog harkinganan. Tumanog native chicken. June and Malot Restaurant, diba? Dere sa SRP Talisay. Na, tiwa sa bigkaon guys. So na guys, not bad. Tingaw na ko sa mong kaon. We spend around 570. Tulo ka sudan, pagkakanon, Mountain Dew, tubig. Okay na gid kayo. Good spot. Yeah, napay CR rin, napay parkinganan, hayahay. And really, kuan, they offer a lot of food. Naghan kay ko, kanang tilawan, pero di kay ko, busog mo ko, nagputsero man sila ni Mar. Nahanta ko magmamsa, ilang humba, ilang beef steak. Pakon nito bro, ilang dununan, marag. So, makalaway sa to, plus ilang adobo, of course, ilang dumanong chicken. Oh, so, daghan yun kapilian. Pero nalingaw ko, na batong, na tapay, guso, lato. So, yeah, choices are good. Prices reasonable. Laban ra, of course, mga tag 60 ang laban na to eh. Especially kung grupo mo, mura mong malingaw mo rin, hilig mong sabaw. Wala, another good spot to eat, there is SRP. Oh, di ba? Diri ra, dapit sa, unahan nagdapit sa kanang inayawan na traffic light. And, wala, if you're looking for a good place to eat, kanang bag-o, anything na nisli lechon, di madubinggo, so, check them out. June and Malot. Tumanog native chicken. Thank you so much for watching. Bye. Let's keep on supporting local. Kaon sa karinderya pa nagsawi. Bye bye bye.